Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manakan ninyo. Mga igsoon, maginusol kita sa atong mga sala, arumandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nalapas ako dako yamot sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, ay akong sala, akong dakong sala. Pusa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, anang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, inyo kong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon ta itaniya ngadto sa kinabuhing dayon. O Diyos na nagabli sa ganghan, sa gingarian sa langit, alang sa mga natao pag-usab, pinaagi sa tubig ang Espiritu Santo, patubuha din sa imong mga alagad, ang grasya nga imong gihatag, aron naman kami mainluy sa tanang mga saladias sa bunyag, makadawat kami sa mga gisad sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog-ariuban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, angtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban miingon ngadto sa katawhan, sa mga kadagkuan ug sa mga eskriba. Pagkagahi ninyog ulo, pagkatig-a sa inyong kasing-kasing. Nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios. Sama gayud kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios
nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudhian ug gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo tumana kini. Samtang ang mga sakop sa labawng hukmanan, namati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo, ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios, ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa ang langit nga naabli, ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan, ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawas sa syudad o gibato, o gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu." Unya miluhod siya ug misinggit pagkusog, "Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat." Tapos niya isulti kini, namatay siya. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan, sa Judea ug sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kota nga maghatag kanako kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dad-un ug tultulan. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, o matinud anong Dios. Ang akong pagsalig ana sa Ginoo. Magsadya ako ug maglipay bahin sa imong kaayo. Sa imong mga
diri sa imong sulugoon. Luwasa ako diha sa imong kaayo. Itaguan mo sila diha sa landong sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tao. Sa imong mga amo, O Ginoo, akong itutya ang akong espiritu. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni Juan. Ang katawhan miingon ngadto kang Jesus, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo, dili mao ang pan gikan sa langit. Ang akong amahan ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios, mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili gayud gutomon, ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog magpabiling magtindog.
kung nagaulan may nagatukar nga melody sa akon nga una-una. La la la, la la la, la la la, la la la. Sige bi kay naadri ang choir nato karon o kitang tanan. Ang taon nato kung masumpayan ninyo kung asa ko maghunong. Pag-ibig ko'y maapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umulan at kapiling si Lord, pasipang pakpak para sa aton mahal nga Dios. Salamat gid. Salamat kaayo. Bago ko mapadayon bitaw dito sa Iloilo, murag galahos ang Cebuano. Diri karon magsulti ko basi makalusot ang Ilonggo. So kamo na bahala magpasaylo. Sa ngalan sa aton team of pastors ug ang PPC ginatunol nato ang matamis nga pagbati sa aton kung celebrating priests. Ari diri karon ang atong bikaryo Puranyo. Wow, no? Monsieur Tan, Father Maning. Sa aton nga mga bag-ong na-ordain na kaparian nga ganahan jud sila magkadto diri para kabahin sa ilang Thanksgiving Mass ug sa atong kaparian nga naa dinhi karon. Sa ato ang hermano, stewards of the day. Salamat yun sa inyong nga suporta. Ug sa atong civil servant leaders nga naa diri karon nga nagasimba, different ministries, movements, and organizations. Mayong hapon kaninyong tanan. Bisan ka ulan, no? Nindot yun nga magkauban kita sa pagtuo, kauban si Jesucristo o ang atong patron, Senyor San Jose. Mga hinigog mga isuon kang Kristo, si Jose, kining istorya, 1 century ago, dito sa Francia, sa France. Grabe kaayong kibuhat niya nga krimen, so ginsentensihan siya sa life sentence dito sa prisuhan. He grew old, nagtiguang na lang siya, and dako kayo ang bitterness sa sulod sa iyang kasing-kasing. Ug at the end, wala naman si misis niya, kay namatay naman, ang iyang duwa ka anak, gibiyaan man siya, kaysang batanon siya, violente siya. So he was all alone. He was joyless and hopeless. So katong buntag sa'yo, nagkuha siya PC ba? In timing niya lang, nga wala ang gwardya nga katulog o ang uban nga mga priso tulog sad. Tapos sinahinay siya nga nagkadto sa luyo sa prisuhan. Asa diha may isa ka kahoy, pero dira ang basurahan, diha ang mga ginalabay na lang ang mga hugaw bitaw. Ang bit-bit siya nga PC, ang plano niya, hopeless naman, tapuson na lang ang tanan. Kasabot ka mo sa iyang plano. So mauna, dito sa ngit-ngit, wala pa gawas ang kasidlak sang new day. Gihigot niya ang pisi, ginsukat-sukat niya ang iyang liog, o gibutong niya, o nagpaminsar siya, okay na ni. Diri na tapuson ang tanan. Total, I am hopeless. And then, ang bangkito nga gamay, nga gintungtungan niya, gisipa niya, and then, nagbitay-bitay siya. Pero sa katulo niya nga swing, sus, na bugto man, na putol man, kay karaan na di ay ito nga pisi. Tapos, nagtupa siya, pug, agoy, no? Sakit kayo yung ulo. Og sakit ang iyang balikawang. Kay tiguang naman siya. So samtang nag-aragoy siya, slowly, nagsulod o nag-abot na ang ray of sunshine. May-imagine ninyo, gradually. And then kung asa siya nakalingi, nakita niya ang pinakanindot nga buwak. Murag puti sa tunga, pero puwa
ang kolor. Mga hinigugma isuon kang Kristo, nagkamang siya, ug iya didto ginpalapitan. Ingon niya, wow, mamatay na lang ko, pero kaanindot kining buwak. And then, bisan kasakit ang iyang kasuan, iya ginkawot ang buwak. Ay ingon niya, total na wala man ni madayon ang akong plano, itanom ko na lang kining buwak. While he was clawing to the roots, dako ang iyang kaibulong. Nga ang roots, dili di ay sa yuta lamang sa soil anchored. There was a wooden attachment. It seems nga sa mixklada kang soil, yuta, naasad wooden something. So excited siya, and then iya gitinluan, ginugasan. Would you believe it or not? Ang buwak nagatubo sa kahoy nga imahin sang isa kasanto. Wala pa niya mahibawan kung kinsa kini, pero sa paghugas niya, then slowly nagawas ang naong ni Senyor San Jose. The previous century, if you are aware of history, grabe ang Renaissance period nga ang science became superior than religion. One of the side effect is iconoclasm, meaning ginaguba ang tanan nga mga imahin ni Mama Mary kag mga santos. It must have been one of those nga ginlubong ang imahin nga kahoy ni Senyor San Jose. And exactly kung asa siya naglingi, asa siya nagplano kang dautan, kay hopeless na siya to end it all, dito nakita niya ang buwak, ug ang buwak, dili lamang sa yuta, but nakakonect sa estatwa ni Senyor San Jose. Brothers and sisters, kung magbisita ka ingon nila sa kanang prisuhan, mahibulong ka nga sa luyo na ay nindot kaayo nga garden. Ang pinakastar sa garden mao ang buwak ug diha ang estatwa ni Senyor San Jose. Gitawag nila ang buwak St. Joseph's Lily. St. Joseph's Lily. Og katong lalaki nga hopeless, ang nabilin niya nga mga inoras sa yuta, gigahin niya sa paggarden, pagtrabaho, o papanindot sa kanang lugara. Because there, in hopelessness, mga hinigugba, nakita niya ang buwak nga nagdala kaniya kang bag-ong paglaom, gikan kang Senyor San Jose. End of the story. Kung mag-research mo, tinuod nga St. Joseph's Lily. Mga inigugba nga igsuon ko kang Kristo. Sa atohang tema karon, na timing jud kanako, ang St. Joseph, Hope for the Elderly. Pagpauli ko sa haro, na istorya ko ang contemporary ko nga pari, ingon niya, majority na sang kaparian sa haro, senior clergy. Ambal ko, nangutan ako, kauban man ako diha. Niya, oo no? Ang tubag niya, affirmative. So senior na. So tanan nga pariyo kanako, no, nga may edad na, kining tema meaningful kaayo and very relevant. Naay tulo ka-challenge kung may edad na kita or elderly. Di ba, mabatsyagan naton ang atong lawas, lahi na ang atong kasinatian. The vision becomes blurred, the hair becomes whiter, ang atong mga joints may arthritis, tanan nga balatian gagalawas na, bisan maglihok ka lang bugtaw, magbata, buntag sayo, sus lisod kaayo. Before, ma-jump ka lang, ikan sa imong katri, go! Pero karon sus,
Ginhawa mo lang ka liso-liso, bago ka mag-unat-unat, bago ka magbarog. Mauni, mga hinigugma, ang mortal limits can create a lot of problems. Ipuno pa nato diha ang gitawag nato nga emotional problems of loneliness. That is why, number 1, uselessness. Kung elderly, you feel incompetent, kay limited na atong energy, then we feel useless. Kung useless, then we feel joyless. Mas gamay na ang atuhang chances for peak happiness. Kay ngano man, bisan mag-outing lang, diri sa balay lang. Ang imong agwa, ipicascent oil na. Mauna nang mahamot ba? Ag kumaagad imo, bilabid, mad-date kita, diri lang sa sala. Lisod na kaayo, no? So the joylessness can creep in. Ang pinaka-worse, mao ni wala ginaistoryahan, mao ang hopelessness. Daghan sa ato mga igsuon nga naay edad that they can feel very lonely kung makalimtan sa mga miyembro sang pamilya, kung may balatian nga irreversible, kag lisod kaayo nga makaistorya siya o may magapaminaw kaniya. So somebody told me, when you reach your elderly years, you know the answers to life's questions, but no one is there to listen to you. Kuha nyo, kung unsa kasubo, you know the answer to life's question, but no one is there to listen. This is the irony of getting old. So, kining phenomenon, no, useless, joyless, hopeless, struggle kini sang elderly. Sa ato ang istorya, all the more nga priso siya, wala na si misis niya, ang mga anak, wala siya ginabugno, wala siya ginaistorya, abandoned yun siya. And so, even inside nga may ara siya, life sentence, dugay na siya may death sentence within his heart. Mauto ang iyang dautan nga plano, tapuso na lang tanan. Dako nga kahibulong, pero para kanato, naay usa nga dili jud magbiya kanato. Of course, ultimately, ang milagro gikan sa mahal nga Dios. Pero ngano man kaha, kung asa siya nagtupa, dito siya nakalingi, may buwak. Ug sa buwak, at the roots, dito ang kahoy nga estatwa ni Señor San Jose. Ang mensahe para kanatong tanan is this. Si San Jose, usa ka tinubdan sa paglaom for the elderly. Ang mga millennials, dili pa kamo ka-connect kini, no? Mga Gen Z, mga gagmay. Pero para kanamo, si Louie ni Dio, medyo tunga-tunga ni siya, no? Kung diin siya makakonect sa Batanon pa or... pero mga hinigugma, ngano man nag-turn around ang life katong priso, nakasinati ka hopelessness si San Jose. I'll tell you another version of the story. Ingon nila, sa pagduol ni San Jose, kay in love siya kay Miriam, the Hebrew name of Mary, daghan man suitors, mas bata, mas gwapo, mas tato. Si Jose, karpentero, kabus, idaran na. Unsaon man ang iyang buhaton. Ingon nila, ang milagro happened when they were all given sticks, dried sticks. But it was only on the stick of Saint Joseph that the flower bloomed. That's another beautiful legend. Meaning, ang paglaom, wala na give up si Señor San Jose. Ang akong diha version, gitigaan siya stick, pero nagpanday siya, gilukit niya ang buwak. Kuha niyo? Tapos pag paghilak niya, nagtulo ang iyang luha, ingon niya, dili man ko pagbuton ni Miriam o ni Mary, pero kung kini makapalipay, makapahappy kaniya, at least she will know I love her. Then, tok,
nahulog ang iyang luha nga puno sang paglaom o paigugma sa gilukit niya nga buwak. Ingon nila, diha nagbuswak ang flower on the stick. What I'm trying to say is, the medyo romantic to nga image between Joseph and Mary, it is this. Si San Jose nakasinati hopelessness in his love life. So, sa mga igsuon ko diri, nga daw murag hopeless na in love, pwede jud kita kadangop kang Senyor San Jose. Sa family life, nawala man si Jesus, dili lang 1 day, dili lang 2 days, 3 days estimate, hangtod nakita siya from their visit to the temple. Kung ikaw, amahan, nawala ang imo anak, no? Grabe to sa airport bitaw sa Manila, no? Grabe, it breaks my heart. Kahilak ang lalaki, anak ko yan. Ato na aksidente ba? Grabe kaayo. So kung mawala ang imong anak, grabe kaayong hopelessness ba? And Joseph experienced hopelessness during family crisis. Ug sa ulahi, bisan pa sa ilang pagbiyahe bilang migrante to survive under persecution, Joseph also suffered a lot of anxiety. So mga hinigugma, ang hopelessness, dili man layo sa kasinatian ni Senyor San Jose. Sa atong pagsimba sa kining Novena Mass, kung moingon kita, San Jose, hope for the elderly, una, masabtan jud nato nga si San Jose nakasinati sad sang hopelessness. And because of that, he understands our pains and our emotions. And because of that, ubanan niya kita sa atong struggle, and because of that, na ay pwede mag-usbong nga buwak kang paglaom with the grace of God. Mga hinigugmang igsuon kang Kristo, sa pagtakop sang aton pagpalandong karong gabiyona, balik kita na ay nindot nga garden, amazingly inside the prison, and dito nindot nga buwak nga St. Joseph Lily can be found. Ug na ay imahin nga karaan ni Senyor San Jose. Kanang garden, testimonya nga naay paglaom sa mga tiguang. Hope for the elderly through St. Joseph. Hinaoton ta sa atong tanan nga nakasinati, bata man o tiguang, sang joylessness, uselessness, and hopelessness. Sa pagduol nato kang Senyor San Jose, may we find hope for the young and for the elderly. Hinaoton ta, tabangan kita niya sa aton padayon nga panaw, padulong kang Kristo. So help us God. Gidapit kita sa pagpangita diha kang Jesus alang sa talagsaong pan nga langit ray bugtong makahatag. Mutuaw kita sa pagingon, Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Jesus, tagbawa ang among kagutom ug kauhaw. Nga ang simbahan maningkamot sa pagdala sa gugma ni Kristo ngadto sa tanan nga gigutom alang sa pan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga makaamgo kita nga ang presensya ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia maoy kanunayng tawag alang kanato sa pagpaambit sa atong kinabuhi ngadto kanila nga atong mahimamat. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga gigutom o giuhaw, tagbawo ni Jesus nga atong pan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton,
Malig-on diha sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayan na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga silang nga naalimahan sa santos nga Eucharistia, dinhi niining kinabuhia, banhawon sa katapusang adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Langit tong amahan, gipadala nimo ang imong anak gikan sa langit, aron maamong espirituhanong kalanon, ug aron tultulan kami niyangan ha kanimo. Itugot nga sa kanunay makig-uban kami kanimo, pinaagi sa among pagtuo kang Jesus, ang pan sa kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Blessed be God.
Pagampo kamaro nagako gayong sakripisyo, dawato nun ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawatang mga alad sa namalipayon nga simbahan, ugi hatag ang bunga sa kalipayng dayon, kadto sa imong giatagan, sa hinungdan sa dakong kalipay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Kasing-kasing ang nagimayang nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos katunhay makagagahom sa tanan. Angay magtarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon, tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan, lipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad na dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan kipatay. Ug busa, uban sa mga anghelo mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa mga imaya, tuyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
santos kayo ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala yung mga espiritu. Aron pagsantos nini mga kasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siya upan. May pasalamat kanimo, may pikas ug miyantag dining adto sa mga tinunan ug mingon. Dawata ka din yung atanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihantag niningadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini yung panginom ka mga tanan gikan ini. Kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay ang kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, gumawa tubang gumalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban kang Jose among arsobispo, uban kang Midifil ang arsobispo sa Haro, ug ingon man sa tanang mga pari. Hinomdumi usab ang mamaigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanahon sila ug ang tanang nangamatay diha sa himong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga magambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo magagawom nga amahan, diha sa keusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, ang tud sa kahangturan. Kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan, at tayo kini sa kalinaw nining panahona.
aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atay kami sa imong kalinaw, kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang panag-inigsunay. Kini mao ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Bagampo kita, O Ginoo, tanlawa nga po ang guro ng imong mga tawo, o gihatag ka namo nga imong gibago, pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, ang pagdangat sa imaya sa pagkabanhaw, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Before the final blessing, allow me to express heartfelt gratitude to each and everyone. You will always have a home in my heart. So wherever I am, you also have a home in Haro, Iloilo. So makabisita ka mo, you're most welcome. And I thank everyone sa padayon naton nga pagsuporta sa atohang National Shrine of St. Joseph. Ang Ginoo manakan ninyo. Iduko ang ulo alang sa panalangin. Ug ang panalangin sa mga kagawad nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo mukunsa diha kaninyo, ug magpabilinuban kaninyo hangtod sa kahangturan. Nahalad na ang misa atong dalhon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Sa makausap masipang pakpak sa mahal nga Dios ug sa ato ang patron.